Yes, welcome back to Lambo Bisaya, and today is December 29. In advance, Happy New Year sa atong tanan, sa kaninyo at mga kalambo. And of course, kay ginahanduman nato ang kalambuan sa ato ang kinabuhi. Always good nato na kada magsugod sa tuig, di ba? Tama kayo. Always excited nga. So, unsa kay dala sa ako sa bagong tuig? Unsa kahay kuan sa ako sa bagong tuig nga why not nga ikaw ang moingon nga unsay akong dalaon para sa bag-ong nga tuig. Diba dili kay ang bag-ong tuig ang magdala sa imo unsa man na siya. Syempre nay buot sa inyong duha no. Ayaw mo sige salig og mga kana unsa pa man diha nga swerte or whatsoever. So pag maghisgot ta og kalambuan sa kinabuhi, of course katugid na nga next level sa atong life. No, kung karon naga-earn ta og 100,000 per month, so ang atong gina-aim na pod next year is mag-earn ta og 200,000 per month. Di ba? Sana pwede all. Di ba? Mao na dapat ang inyong pwede all. Ayaw na lang sana all, dapat pirmi is pwede all. So dili na ta magdugay. Unsa no sa kadaghan tao kasagaran gyud ang padungan is negosyo man gyud kay sa negosyo na kay freedom sa negosyo kapag ka nagbanat-banat ka, the more you banat, the more you earn, diba? The more you paningkamot, the more you earn. Adunay 5 no, adunay 5 ka ni daog sa survey, charot ni daog yun. Adunay 5 ka negosyo nga atong pwedeng sugdan sa gamay nga kapital sa 2023. So basimingon mo nga naana sa imong nga negosyo. Well, sa pagkakaroon wala ko ni siya nga business pero kay ningon manggalit tanong nga sa gamay nga kapital no kay syempre kita magsugod sa kadaghanan sa ato gamay lang gyud ang ato ang mga kapital so kay usahay medyo mahadlok kung dako or gamay lang sa gyud ang naipon no dili porket gamay na ay dili na siya mulambo so bisag unsa na kagamay mulambo na bisan pa nagpiso di ba piso gani ipalit nimo kining kuan piso nga max o idagan dayon nimo dito baligyan nimo ang piso nga max og 1.50 o pag nahalin og 1.50 palit na pud ka og katong mentol o sa patong pwede ba nimo mapalit o baligyan nimo og 2 ang max pagbalik nimo palit na pud kag 2 ka max so duha na baligyan na pud nimo antud sa magdako so unsa to nga mga negosyo ang imong pwede nga sugdan sa gamay nga kapital so siguro na sa mga 5,000 pa ubos no gamay ra man na sa inyo kay kamo pasad diba sako dako na pwede na so nana po gihapon ang ako ang lista no na ko lista kay syempre di man ni kinahanglan memorize ko para matudluan ta mo no of course ako man daan gisulat Okay. so mo na ganito ang una no is sari-sari store so kini sari-sari store mo ni kasagaran no siguro ang pwede nimong sugdan diyan is nasa mga 5K. Wow! 5K kay sa inyong balay, labi nang nakasakilid sa karsada o bisag wala ka sa kilid sa karsada, basta na kay silingan, no? Aduna kay silingan, pwede ka magtukod og sari-sari store. No, dili kinahanglan nga magpanday gyud ka. Pwede ra sa kanang bintana ninyo, imo nang gubo no, imo nang bunon og mga bato-bato, charot. Para maguba. Dili para imo siyang open lang nimo ang window, no? Tapos dito na dayon ka magpilit-pilit bitay-bitay sa mga basic na mga kinahanglan, no? Of course, shampoo, toothbrush, sabon panlabas, sabon humot, sabon baho, bugas, tubig, bisag unsa nga basic nga kinahanglan sa atong mga silingan. So pwede nimo na siya nga pagasugdan. So bonus lang no kapag ka mag-start pod mo sa inyong gamay nga kapital, dapat para siyempre daghan naman gyud mga sari-sari store sa inyong lugar no. So para maiba naman pud ka, hatagan nimo og kining twist no. Siguro mas buutan ka. Ayaw lang gyud ka ng twist nga magpautang ka. Kay tip sa inyo kapag ka nag-start pa mo, ayaw lang gyud mo pag pautang usa. Ngano? Mapriso ka. Agay! Sige. Instead nga inyuhan ng kanang hangginan siya, inyuhan ng i-rolling. Kung inyo na nang ginapautang kay gusto mo nga mahimong buutan sa katawhan para balik-balikan mo. Usahay madugay magod, madelay magod ang mga bayad-bayad. So kapag ka nadugay siya, ang mahitabuan na dili na pud ka kapadako, no? Wala na kay bis na kapital pa to nimo, padako siya. Dili na pud ka makakuan, magawas na pud kay mong kaugalingon kay di na to nimo maruling tungod kay utang naman. No, so dili man sa nagdinalo, pero para kung gusto ka magmalambuo no, dako ang imong negosyo, ayaw sa siya ay pautang. O gani ikaw ayaw sa pud gamita ang kadtong profit no, ayaw sa to gamita ang ginansya sa sulod sa isa to duha ka tuig nimo nga pagnegosyo. Kinahanglan nga imuha sa siyang
repurchase o dugang pa i-restocking, no? So mo na siya. So pwede ka magsari-sari store. So ikaduha, frozen products. So katong mga gitawag nato nga siomai, katong mga hotdog, longganisa, ham, tocino, chorizo, kato bitaw siya nga mga frozen products, no? Kay naman mo ref, no, sa inyong balay. So pwede na dito, di ba? Ang uban gali magtinda pa og ice or cold water, no? Kay para nagpa-under naman lang ka sa inyong ref, at least man lang na kanang giandar na yung dili na gansi sa biyahe, no? So kinahanglan na nimo siya nga pwede na nimo siyang butangan ng mga frozen products. Anyway, nakaandar man gihapon na kay ganahan man tamo inom og buno nga tubig. So mas maayo nga imo siyang butangan ng frozen products, tapos ay mga silingan na din pinakauna nimo nga ibaligya. What? Nga baligyaan. So mo to nga frozen products nindot po na siya kay unang-una, no, dili na ikaw ang magbuhat kay reseller ka. So magkuha ka dito sa mga nag-wholesale dito ka. Kuha ka dito or dito ka direct ka sa mas makabarato ka. And then i-resell. Pagka na-resell na nimo, o di ba wala na ka ikaw pa nagbuhat, di na less hassle, murag kumbaga nahimor kang bridge, no, nahimor kang bridge para makaabot siya o sa imong mga silingan. So imong mga silingan dili man na sila kayo lahi mo ng tao kapag kana palit gyud na. Ofera nimo unya ko ano. Sus atoon ka pa na lang ni sa sentro, di ba? Na naman ay ka sa duol. So palit na. So pwede po ng mga frozen products kay permit ang manudan, no? Ang atong mga frozen products is lami na siya sudan, labi na sa buntag. Wow. Sabi siya. O ang sa mga frozen products, pwede mo ana magkapital og mga 5K ra, 3 to 5K, maka pwede na mo ana. Pwede na gyud, dili lang maka. Pwede na gyud siya, no? Mga 3 to 5K. So na lang mga range diha atong ginasabutan karon nga pwede nimong sugdan 2023, 5,000 pesos. So ang ikatulo nga pwede natong sugdan kining barbecue. Nung barbecue is nag-testing may barbecue, no? As kuan katong karon nga tuig nag-testing mig barbecue, nakapagkapital may og kuan. Siguro ang pinakauna namong capital is 2,000, no? So daghan na siya nabuhat, no? Daghan na siya nabuhat 2,000. So katong 2,000 kapag kanahalin to siya magdoble to, mahimo tong 4,000 basta din nimo hilaptan. So kanang 4,000 i-repurchase na pud nimo, mahimo pagbaligyan na pud nimo na nahimo na pud siyang sa 8,000. O di ba? So yung na lang siya. Ina na siya sayon isulti, no, pero ang pag-execute ana mo ilisod kay usahay manggod kita, no, nga nagbuhat diyan na usahay ma-mismanage nato instead nga ato ang i-repurchase ang atong ikon kay ay nahali na kuha na rin akong profit kadto na pod. So kung imuhang plano is ang mapalambo ang imong usa ka ginabuhat ng butang nga positibo, so i-rolling sa, no. Ayo sa di pagsalig sa dito sa imong first nga source of income. And kapag ka tan-aw nimo nga ang naga-expand nagadako ang imuhang business, so pwede na ka dito mag-rely. Pero sa pagkakaroon ayo sa pagsalig, kumbaga himuha to siya nga ipon ba. Padak-a. Pareha sa imong ipon, di ba? Imong hilabtan. So kana imong himog negosyo, padak-a sa before ka magsalig dito. Ayo sa din ko ang profit, no? Ayo sa din ko ang ginansya. Katungod kay na ginansya nakuha na nimo. No, so nangugat na ko. So pwede na siya. Pwede 2,000, 3,000 nga na. Sa ginagmay lang sa gidhanton sa ikaw na din pinakadako nga barbecuehan sa inyong lugar. Yay, congrats. O nga to ikaupat ukay-ukay, no? Pwede mo nga nakoy kaila gani, no? Nakoy kaila nga ang iyang ginabuhat, iyang gina-online selling ang iyang ukay-ukay. Tapos ang iyang ginabuhat, wala siya dili siya by bundle, no? Makuha. Ang ginabuhat, nag-add to siya sa ukay-ukayan, katong dinaghan, katong marketplace, no? Sa ukay-ukayan, dito siya nag-add to, nangukay siya. Nangukay siya dito tag 5, tag Gs, no? Tapos, magdepende na dayon na sa iyang marketing strategy, no? Pag abot na sa online, iyang ginasuot, naga-picture siya sa iyang kaugalingon. So, syempre, nindot to tanahon. Gilabhan na niya. So, nagsugod ra siya sa pila raman ata to iyang gisugdan. Basta kay pwede ra ninyo ng buhato, no? Ayaw sa mo pagpalitog by bandol-bandol, kay ang bandol murag moabot man ata na sa mga 5, no? 5 or 6 pataas. Kung gusto mo nga mas lesser pa ana, pwede mo na mangukay lang usa. No kay mog tag 5, baligig tag Gs. No kay tag Gs, baligig tag 20. O di ba? So nga hago lang gayud ang inyuhang ihatag. Nga nara na siya. Mamaligya gayud. Ukay-ukay is gamay nga kanang kapital pwede na. Ug ang ukay-ukay pud ay no di sa dili pa ta nato mulakton sa pagkalima, dili pud mapan-o sa ukay-ukay. Pwede nimo siyang ibalik-balik og baligya, no?
So, ang ikalima is ang lutong bahay. No? Sa Tagalog pa is lutong bahay. Sa ato, ka ng mga sudan-sudan, sa nilutuan na nato sa balay. No? Tapos, dili na kakinahanglan nga magkuan ba, magdayon, mag-display na dayon sa kining kuan, imuhang buhat yung kag physical store. No? Kay pwede raman nimo siya putson. Human kag luto, pwede mo siya iputos. Kunya imo siyang ipedling, imo rin siyang isuroy, no? Kapag syempre, mga silingan gahapon na kay usay atong mga silingan kapoy na sila magluto. Tapos labi na kapag kana kay talent sa pagluto, so makita nila, wow, kini kay niluto. Mukaon kasi sila hinatag nimo, di ba? Usay mga hatag ta sa silingan. So pagkita nila nga, uy, mo man akong paborito nga yung hinatag sa ko sa una karon baligya na, charot. So meaning mo palit na sila sa imo kay syempre sa gamay nga kantidad, no? Gihatod pag yun, gi-deliver na. No, palit ganito sa mga kita pagali manawag sa Food Panda. Samot na og nay magpedling sa inyo ha. Diba? So kana ang mga negosyo nga pwede nimo pagasugdan kay ang kanang pagluto sa kanang lutong bahay is pwede ra manggali ka o magkuan, magdako pa inyo ka og galingong manok. Ay, kalame. Or magkuha ka sa inyong kapayas nga tanom mo, di ba? Basta kay ang twist lang, malami ka kayo muluto. O bisag dili ka lami kayo muluto, sakto lang, pwede. Basta kursonada ka, no? Aduna gi pirmi paagi. So kana ang pwede natong sugdan, no, sa January 1 sa 2000, pagsugod lang yun sa 2023. Pero sa mahitabo, no, kinahanglan pod nga inyo nang i-commit inyong kaugalingon, no? Inyong ihatag yun inyong self, inyo na ihatag inyong best yung nana kapag ka gusto mo kalambuan. So kana siya nara sa inyo ako inyong buhaton, basta kay ako nag-ingon nga kung gusto mo og negosyo nga sa gamay ra kapital, pwede niyo na sugdan. Ug napay uban, no? So kung sa tong pwede mo mag-comment, no, sa ilalom niya nga video. Pwede niyo i-comment kung unsa pa tong mga negosyo nga pwede natong sugdan sa gamay nga kapital aron makatabang punta sa lain nga mga mutanawan nga video para makita nila sa comment ang inyong mga suggestions. So, ayaw kalinti o permi hinumdumi nga Lambo Bisaya.